Nakaplaga na lang nga patay na ang usa ka green sea turtle o pawikan sa baybayon sa Purok 1 Barangay Ermita ning Dakbayan, San Carlos. Niadtong Hulyo 1, 2026, nasayran nga unang namatikdan ang patayng pawikan sa usa ka mananagat nga si Dendo Saldua samtang naglakaw kini padulong sa iyang dapit panagatan. Gitaho dayon ni Saldua ang maong panghitabo ngadto sa mga nahingtungdang otoridad aron maaksyonan human madawat ang report. Daling miadto sa lugar ang mga personahe sa Negros Occidental Maritime Police Station, Duty Port San Carlos, kauban ang mga personahe sa Coastal Resource Management Division, mga miyembro sa Bantay Dagat ug ang Savior of the Sea aron mohimo og saktong pagsusi og dokumentasyon sa lawas sa pawikan. Nakig-alayon usab dayon sila sa mga ahensya nga nagdumala sa kalikupan tungod kay dunay kahadlok sa posibleng peligro sa panglawas o impeksyon kung pasagdan lang ang nadunot nga lawas. Daling gilubong ang maong green sea turtle. Ang pagpalubong gihimo subay sa higpit nga environmental and wildlife conservation protocols ug ang pagsanong sa mga balaod sa kalikupan sa nasod. Padayon gihapon nga giawhag sa mga otoridad ang publiko nga i-report dayon kung adunay makit-an nga susamang matang sa wildlife, buhi man o patay aron mahatagan sa saktong atiman. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.